Mayong udto na naman sa inyong tanan o kumusta na naman kamo o salamat sa Ginoo nga magkita-kita na naman kita makapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo ning atong bag-ong gisugdan nga serye Handling Crisis. Unsa ang pagdumala sa krisis o sa atong mga krisis unsay atong mga makita ng mga prinsipyo nga ihatag sa Ginoo kanato pinagi siyang pulong. Ug atong nasugdan sa miaging pagtuon nato nga si Elias gidala sa Ginoo didto sa sapa o sa lugot sa Kiret aron maka-eksperyensya siya nga mahubas ang sapa. Ug atong basahon og utro kadtong kapitulo sa unang hari, kapitulo 17, ug mudritso nako gikan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 10. Okay? Unang Hari, Kapitulo 17, bersikulo 1 hangtod sa 10. Unya may usa ka propeta nga ang ngalan mao si Elias. Nagpuyo siya sa Tesbe nga sakop sa Gilead. Mingon siya kang Ahab, ipaniguro ko gayud kanimo atubangan sa buhi nga Ginoo ang Dios sa Israel nga akong ginalagaran nga walay yamog o ulan nga moabot sulod sa pila ka tuig, gawas kon maingon ako nga moabot kini. Unya mingon ang Ginoo kang Elias, biya dinhi og lakaw sa sidlakan og tago sa lugot sa Kiret, sa sidlakang bahin sa suba sa Hordan. Didto pag-inom sa lugot og suguon ko ang mga uwak nga dadan ka og pagkaon didto. Gituman Elias ang sugo sa Ginoo kaniya. Miabot siya sa lugot sa Kiret, sa sidlakang bahin sa Hordan, ug didto nagpuyo. Gidad-an siya sa mga uwak ug pagkaon ug karne, matag buntag ug gabi ug sa lugot gainom. Wala madugay, mihubas ang lugot kay wala na magulan. Unya miingon ang Ginoo kang Elias, lakaw sa saripat nga sakop sa Sidon ug didto puyo. May gisugo ako didto nga byuda nga maoy mupakaon kanimo. Busa miadto si Elias sa saripat. Sa miaging adlaw atong natun-an nga si Elias misugot gyud o mituman sa gisugo sa Ginoo kaniya nga mutago siya o moadto siya sa lugot sa sapa. Usa ka ngiob lawom nga lugar ug siya naginusara didto, awaaw nga lugar nga didto nakita niya nga gipakaon siya sa Ginoo kay gisugo niya ang uwak nga dadan siya og pagkaon matag adlaw ug matag kaduha sa kadlaw, buntag ug gabi. Unya gainom siya sa tubig sa sapa o sa lugot hangtod nga mihubas kini. Ug atong natun-an nga kadto nga paghubas gatudlo kanato nga dili kita mosalig sa atong mga sapa. Atong i-avoid ang dependency. Unya dili ko kita makuntinto nga ay na may sapa, di na lang mulakat gikan dinhi kay na may sapa na kung mainom o na may pagkaon kanako. Kay naa day usa ka lugar nga mas maayo pa nga plano sa Ginoo sa kinabuhi ni Elias ug sama usab kanato. Ug ang ikatulo, avoid sufficiency nga so makalimot kita sa Ginoo kung naa nang mga panalangin so kuhaon sa Ginoo kanang mga sapa aron di kita makalimot nga Ginoo di ay nahinumdum kanato og di siya naga biya kanato kay may plano siya sa atong kinabuhi. Karon sa pagkita niya nga wa ni tubig ang sapa, miabot ang Ginoo, ingon ang Ginoo kaniya nga biya ka na dinhi. Adto ka sa saripat usa ka lugar kay didto pakaunon ka sa usa ka balo nga babayi. Adto ka sa saripat. Now, atong tan-awon kung kining gisugo sa Ginoo kaniya, mas maayo ba gyud ni nga desisyon sa Ginoo? Mabigyan niya pinakamaayong opsyon ba? Pinakamaayong solusyon sa iyang problema nga wala siya tubig nga imnon ni saripat nganong patuon siya sa dito sa lugot wala siya imnon nga tubig nganong patuon man siya sa saripat. Asa man ning saripat? Now, wa man mo'y mga mapa dinha sa inyong hawid, pero kining saripat akong ihatag og
tagan og hulagway, kining saripat dili ni sakop sa syudad o sa Israel. Kining saripat usa ni kagamay nga lungsod o usa ka lugar ni nga lampas pa sa Israel kay sakop na ni sa Lebanon. So dili ni lugar sa mga Hudiyo o ang mga tao dito dili mga Hudiyo. So gikan sa sapa sa Kiret, sa lugot sa Kiret, kini naa sa south portion, naa ni sa south niya mo bakta siya, mulatas siya og mga kabukiran na puy patag sa Megiddo nga dinha ang giingon sa Ginoo nga mag-away ang puwersa sa Antikristo ug ni Kristo kanang sa Megiddo mo ng Battle of Armageddon. Mulatas siya dinha, mu baktas pa og siya og usa ka gatos ka milyas panorte mo sa mo agi pa siya og daghang kalisdanan. Nya moadto siya sa lugar nga dili man ni lugar sa mga Hudiyo. Ug ang nakapait pa niini tungod kay ang saripat lugar ni Jezebel, ang asawa ni Ahab. Ang saripat diha din nagtubo ug nagdako si Jezebel. Ambot ingnon nga ang gisugo sa Ginoo sa kay Elias gikan sa pinaka lisod ngadto sa masubra pa kalisod, kung sa English pa from bad to worse. Usa ka di maayo ngadto man sa di maayo kung sa ato pang pinulungon gikan sa kayo ngadto man sa baga. Mauni ang atong pagkatun-an, atong panaminan ini nga udto nga ang Ginoo sa panahon nga naakita sa crisis usahay makaago pa kita og more crisis, bad to worse, nga mahimo kitang insecure, no? Na insecure kita kay usahay ang solusyon sa Ginoo. Nainumdum ko sa akong amigong pastor sa Antique sa una nga wa sila'y pagkaon, so kagmay pa yung mga anak kulang-kulang surong suporta sa simbahan, so wa sila'y paniudtuhon o way kanon sa niya ng adlaw nga ni paniudto, so nagampo sila. So pag-ampo nila, ingon nila, Ginoo, tagay mamig lungagon. Kawa mi kanon tagay mig lungagon. So human nila ampo, may nanuktok. May nanuktok kay may pastor nga bibisita kaniya. Paglili niya sa bintana, balik siya gampo, Ginoo, basig sayop ng imong pagpamati. Pangayo mi Ginoo og lungagon, dili lungangagan. Nangayo mi og tigangon, dili ang tiligangan. Kung sa ato pa, Lord, nangayo mi kanon, dili ang pakanunon. Sa ingon na ba nga nadugangan anong problema kay nagbisita nga way pakaon, pero gipuy barbiya sa Ginoo nga matinumanon gyud kay human nga gipasakan niya itong pastor niyang bisita, misunod man ang membro, nagdaog manok ug bugas dito sa likod miagi niya, pastor, diao kay nakita na mo nga na kay bisita. Sahi ngunana atong kinabuhi ba, kanang patrilingan kita tungod kay Ginoo nagatanaw man gyud sa kahimtangan nato. So sa natabo dinhi, ang Ginoo nagahatag kay Elias sa usa ka malisod nga sugo, kung atong unaw-unahon di masabtan na sugo. Kay ingon sa Ginoo sa iya, bangon ka diha, lakat ka, o moadto ka sa lugar kay naay gapreparar sa imo didto nga mapakaon kanimo. Diba? Sa bersikulo 9, kay didto ka magpuyo sa saripat ug may gisugo ako didto nga byuda nga mao mo pakaon kanimo.
kung imong tan-awon kung atong una-unaon ang direksyon sa iyang lakat, murag makapangutana ta nga, Ginoo, sakto ba ni akong pagkatuan? Moagi ko daghan ka lisod, moagi pa ko sa mga kaaway. Sakto ba ni ang direksyon? Unya ang akong pagkatuan pagyud lugar pagyud sa kaaway, ang dito si Jezebel, dito ang iyang pamilya. Now, dunay tulo ka mga butang nga atong pahinumduman sa atong pagtuon sa panahon nga nakita sa insecurities, no? Na may mga insiguridad kita. Una, ang alagian para sa panalangin uncomfortable. Usahay di na tumasabtan nga ngano paggiun kita sa mga malisod nga mga dalan, mga dili kung ingon sa Ginoo dili sangkad o smooth ba kan bang ngadto kita paggiun sa Ginoo sa mga malisod kanang batuon, kitid nga ingon ni Kristo nga agi mo anang mga lugar nga kitid ug batuon kay ngadto na sa kinabuhi. Ang agian sa ngadto sa panalangin sa plano sa Ginoo uncomfortable. Dili komportable sa ato. Kinsa may nagtuo nga ang alagian sa mga Hudiyo, 2 milyones ka mga Hudiyo, buakon sa Ginoo ang dagat pinagi sa milagro nga himuon sa Ginoo sa ila. Wagi magtuo. Si Moses mismo wa man magtuo nga buakon sa Ginoo, tungaon sa Ginoo ang Red Sea. Bisan man si Gideon wa man magtuo nga pinagi lang sa 300 niya ka sundalo nga may suga o pitcher, no? Suga o pitcher. Maura to, buntog atong kontra nila nga mga Midianites. So kana mga makatilingala nga mapamaagi sa Ginoo. Ang dalan paingon sa panalangin usay uncomfortable. Okay? Mo ni may atong makita sa niining gisugo sa Ginoo kaniya. Ikaduha, ang tinubdan sa panalangin usay unexpected. Ang tinubdan, ang balo, mura pag kung ikaw siguro kung suguon ka nga wala kay pagkaon dinhi, wala kay imnon dinhi, adto ka dito kay nay balo mo pagkaon nimo. Mingnon siguro nga naidato nga tawo na ay tawo nga dunahan ay dakong kawasakan mo pagkaon nimo dito, murag it makes sense, murag bag na logic ba. Pero mubaktas kag usa ka gatos ka milyas unya pagkauno na ka didto di og balo. Usa ka kay kanang mga balo di man gyud na sila picture na sila, larawan na sila sa mga tawo nga tabanganan pod sa Old Testament, mga balo. Kay kung maghagbas gani sila sa ilang mag-harvest nila, mag-ani sila sa ilang mga trigo, ingon gani sa Ginoo sa Old Testament nga dili gyud ninyo ubuson ang mga naa sa corner kanang naa sa mga gilid-gilid aron mahagpat na sa mga balo, aron mahagpat na sa mga walay mga yuta pareha sa mga balo, mga makaluluoy. Unexpected yun ang source of blessing usahay. Nga gamiton sa Ginoo ang mga tao nga atong usahay makita nga mura di sila dapat makatabang pero may makatabang di ay. Sila ni gamiton sa Ginoo. Ingon pa sa Isaias 55 nga ang pamaagi sa Dios labaw sa atong pamaagi, ang panguna-una sa Dios taas kaysa atong panguna-una. Mo na nga di na lang kita maghuna-huna. Di kita magmanipulate, di kita tuman sa atong mga plano, di ba? Proverbs 3:5 and 6. Ngingon ng Ginoo nga
salig kamo kanako sa tibok niyong kasing-kasing, dili kamo magsalig sa inyong kaugalingong pangunahuna. Sa tanang panahon, magatawag kamo kanako kay ako ang magapatulid sa inyong mga dalan. Dili kita magsalig sa atong pangunahuna kay usay kung atong saligan to pangunahuna mingon ta nga di man na mo magdili gyud na walay sense, murag dili, it does not make sense ko ang Ginoo. Pag mao ni akong direksyon, mao ni mo pakaon ako sa akong usa ka gatos ka milya nga panglakaton na baktas nga gutom ko kayo niya pagkaunon ako ng balo. Basta mga pagkapod ko dito, wala mo magkakaunon. Pero gituman na ni Elias kay may sugo sa Ginoo. Now, ang ikatulo, mao ni, ang pamaagi sa pagpanalangin sa Ginoo kanato, mao gyud ang pagtuman. Kana bang unreserved surrender, no? Ang ang pamaagi sa Ginoo kanato kanang unreserved surrender, no? Dili lang kay ang dalan sa mga dos sa panalangin uncomfortable, malisod. Dili lang na nga ang tinubdan sa panalangin unexpected. Ang ikatulo, ang pamaagi sa Ginoo nga panalangin kita kung kita doon na kita unreserved nga so pag-surrender. Ang Ginoo nagasugo unya sa sugo niya na apoy pangako or pagsalig o saad, no? Walay sugo sa Ginoo nga dili nagka-corresponding nga may saad. Moingon ang Ginoo nga himuan ni kay panalanginan ko ikaw. Himuan niyo kay mao ni akong himuon sa imong kinabuhi. Nay condition gyud na, nay promise. Na may mga promise sa Ginoo nga dili conditional. Pero naay mga daghang mga adunay mga sugo sa Ginoo nga condition gyud na, sundan gyud na sa promise sa Ginoo. Pareha ng Great Commission, di ba? Sugo ka na sa Ginoo. Panglakat ka mo, pagsangyaw sa mahing balita. Unya ang iyang saad, kay diin gani ka mo, atua man ako. Yung sa Ginoo, kung diin ka mo sa tibok kalibutan, atua sa ako. Kung tumanon to ng sugo, ipakita sa Ginoo ang iyang pagkamatinumanon nga naa siya sa atong nagasunod siya kanato kung diin man kita ning kalibutan. So mao nay pattern, mao nay pamaagi sa Ginoo nga doon na kitay unreserved kana bang wala may reservasyon nga pagsunod kaniya pareha ni Elias. Wa nay pangutana, wa nay pangrason, wa nay pag-argue sa Ginoo. Ginoo, pwede ba ko moagi dinhi? Ditor ako o basin og sayo pa na Ginoo? Tama ba niya akong pandinig Ginoo? Nga adtog ko sa saripat. Basin man Ginoo kung may mas maayo pa niya na. Yan yun ang gituman. Milakat siya dayon o mi padulong o mingadto sa saripat. So ang unreserved nato nga pag-surrender mo na hinungdan nga makaangkon kita sa panalangin. Obedience, no? Kung magsunod kita sa Ginoo unreservedly, nga wala kitay pagpanuko. Kay gasalig kita nga ang nagasaad, masaligan. Kaya ka na mangugsaad, bisag unsa kanindot pa man niyang paminawan nato na gadepende gyud na kung unsa ang karakter sa nagasaad. Sa Hebrehanon 6 bersikulo 10 nag-ingon din ang pagtuo nga makahimaya sa Ginoo mao nga pagtuo nga magtuo kita ang Ginoo tinuod that He is ug siya maghatag og ganti sa nagasunod kaniya. Mao na ang pagtuo nga makahimaya sa Dios. Nga magtuo kita nga tinuod yun siya, nga di siya na that He is, ingon pa din nga siya gyud dili siya
pagaduha-duhaan sa iyang character, matinumanon siya. Sa numero 23:19 po, ingon din nga ang Ginoo dili sama sa tao nga mamakak. Dili siya anak sa tao nga dili nga mapakyas. Aduna ba gisaad sa Ginoo nga dili niya tumanon? Aduna ba gisulti sa Ginoo nga dili niya pagahimuon? Numeros 23 bersikulo 19. So kung unsay sugo sa Ginoo, na ay promisa, na ay saad, unya adunay risgo. Ang risgo, sundon nato ang Ginoo bisan lisod. Obey God. Obey bisan og lisod. Naay risgo. Kay kung walay risgo, dili kinahanglan nga magtuo kita, di ba? Kay makita na nato nindot, hapsay, way problema. Pero kung naay kalisdanan, diha kita magpanuko, pero kay pulong sa Ginoo atong sundon. Natunta nga kining atong natun-an ini nga udto makahatag ka natog kadasig nga sa panahon sa uncertainties, panahon nga daw di na tumatuhog-tuhog ba nga ang pangunahuna sa Ginoo, magdi sayop ning mura magsayop ang Ginoo ni, mura magdi sakto ni, di na to i-manipulate. Ang una-una sa Ginoo taas kaysa itong pangunahuna. Ang plano sa Ginoo taas atong mga plano. Mahimo nga mauna imong gibati siguro o imong paghangop kay usahay magaingon ta nga pinaagi lang sa paghinulsol o pagdawat ni Kristo, mahimo kong Kristohanon. Di ko mahimog maayong binuhatan. Dapat himuan ako maayong binuhatan aron kay di nimo masabtan o di nimo mahangpan o di nimo madawat nga ingon ana din yang kasimple ang kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo kanato. Nga ang atong kaluwasan hingpit nga gisakripisyuhan ni Kristo Jesus dito sa cross, ug ang atong himuon lamang mo ang pagdawat kaniya. Mao nang ibang mga tawo nga ay di siguro di kay dawat di kay maulang na kasimple. Now nahimo nang simple tungod kay ang lisod himuon sa tao, di imposible himuon sa tao, gihimo sa Dios. Walay imposible sa Dios. Mao nay gibati o pangunahuna ni Maria sa dihang nangayo sa explanation sa anghel ni Anghel Gabriel nga ingon ni Anghel Gabriel nga ikaw Maria mahimong inahan kay kanang imong ikaw magabuntis ug kanang bata nga imong nasa imo sa bakan anak ka na sa Dios kay ang balang espiritu mo kunsad sa imo ug magmabdos ka, mabuntis ka ug magbata ka sa lalaki ug pagkatawgon mo nga Jesus. Nangutan na din si Maria nga saan man na nga birhen man ko, saan man na nga wala ko'y bana nga birhen man ko. Ang ingon sa anghel sa iya nga ang anghel o ang balang espiritu mao'y mukunsad kanimo ug magbuntis ka mga anak ka. Unya gingnan pa sa anghel siya kaysa Ginoo walay imposible. For with God nothing is impossible. Unsa may tubag ni Maria? Aniya ako mahimo unta ang aniya ako nga alagad sa Dios. Himuon sa Dios kung unsay gikahimutan niya sa akong kinabuhi. Himuon niya sa akong kinabuhi kung unsay iyang gikahimutan. Wa na si mga explanation, wa na si mga lisod, di na ko maintindihan, di mo makapasabtan. Ang iya lang kung mao na gisulti sa Ginoo, aniya ako. Behold, I am your servant, let be according to your word. May tabo ka na, sumala sa imong pulong. Gunta mao nang atong posture, atong pagtuo sa panahon nga natay mga insecurities, uncertainties.
sa kinabuhi. Unta ang kinabuhi ni Elias, panalangin kanato nini nga udto. Magampo kita. Ginoo, salamat gyud sa imong pulong. Salamat Ginoo kay hatag ka na mong kadasig nga bisan sa panahon nga doon na kami mga uncertainties, insecurities, o bisan Ginoo mga crisis nga nahitabo sa mong kinabuhi nga pare kay Elias, masinundanon kami, masinulundon kami, ug dili kami magduha-duha nga may pakita na mo ang among pagsalig kanimo sa imong pulong, kay dili gud ikaw mamakak Ginoo. Salamat Ginoo kay kabalo kami nga imong pulong dili magbalik kanimo walay kapuslanan, o kini makahatag og kalig-on, kadasig sa matag usa nga nagapamati ug magatuman niini. Natunta Ginoo nga kami nga tanan nga nakadawat ni Kristo magtubo sa among pagtuo. Ug may usaman o duha sa kanila Ginoo nini nga udto nga wala pa kadawat ni Ginoong Kristo, natunta nga ilang maamguhan sa ilang kinabuhi ang ilang pagkamakasasala o pagkahinulsulan ng tanan nga sala, o dawaton si Kristo nga Ginoong maluluwas aron makaangkon og kaluwasan, kinabuhi nga walay katapusan. Kini tanan among giampo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoong maluluwas. Amen.